Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad ibn Abdullah. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamangnin tanu si ko Allah Rabbul Alamin na mapipiyagi no tanu. Pakambara ka tanak tanu Allah ang ayagaw iagyam gaw ia jamaat. Ika 10 agu 2 si iko Sa'ban. Sama ni mga bangsa mi nasa 10 agu lugaw nagkaumadan sa bulan na Ramadan. Pamangnin tanu ko Allah amiraot tanu ron. Makapagamal tanu sa amal latari maandak tanu ko Allah. Di tanu katawan no di kaputay tanu. Numani sir kita no na piyagbaon wala so orasa kang ganatin yan si ko dunia. Nauna amay ko matay ka ori pan wallah. Na pambaadan sunditar na ka. Pamagagaw ng mga tao sunditar na ka. Sugun si otraka na sa lakaw pakakapton. Yang nga nanaigaan ka na sa lakaw pakaigaon. Lango na miyara sarasa ikaw na uda awata ka na kuano malolot ka. Nada manutigira sa mga nutungan na nga nasadya marangit kira nasadya moraw kira na iyakilaan si iko. Kibaga katamok Allahu Akbar. Pagkindaan ni ran ka sunditar na ka paregoong kairan. Kapan ang kairan? Putos ang kaira hamaputi. Natamang o mga tangilang ka, sungirong ka, sungari ikapagul ni ran nagapas. Daw na indulog kairan ko kobor na timbunang kairan na pakadal-dal meniran. Nadad na lambar ka. Miadar ka sukat taida ka, miadar ka suwalain ka, miadar ka sugalbag ka, so oposisyon ka, surangkong ka. Miadar ka sulangon taman si isa kay dunia dad na lambaon. Miya pasad sa dunia ka. Yan na preparaduan ka uri po Allah. Na preparadun ka sa napuasa, ay preparadun ka sa nasambayang, ay preparadun ka sa namapi aparangay. Ay preparadun ka sa nakapakinggi ginawa ay. Nao Allahu Akbar. Di nga susuay bang atitipo sa lakaw ka, bang ka ririita sa lakaw ka. Api rarangit kau na iman to na oras sa kapmamaapa. Oras iman to kaprirelay. Na marirelay tanong. Di tanong kataon ni ka, hanggang na titanong si isang kay dunia. Na may kumatay ka na, kenapa miya pasad? Ay bu miya pasad na supaga na ya safha ko kapagintaw ka. Adam man na bagwa kapagintaw ka. Okay, na yung masakit to. Nasabu sa miya pasad kasi ko. Kaya posan ka na ayang kakaw ma. So balas yan si ko bagwa kapagintaw ka. Agyan ang soal hayatul barzakhiyah. Ko oras sa kapakaumar kaumungkar as sumari akanian. Na isumarian rin yan raka naman rabbuka. Madinuka wa man nabiyuka. Telo-telo apagansaran ka. Agyan ang ipumutuan sa fitnatul qabr. As Rasul sallallahu alaihi wasallam na padanang ko linindungan yan. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Wa a'udzu bika min adzabil qabr. Wa a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat. O min fitnatil masihid dajjal. Yala na melindungan korka ko kasiksaan si iko kubur. Melindungan korka si iko kasiksaan si iko neraka jahannam. Melindungan korka si sangau tua fitnah ko kawayaguya gagu fitnah ko kapapatay. Na melindungan korka si sangau tua fitnah o masihid dajjal. Yanan mga bangsa miya, mga urip ng Allah, yang atua hadabul qabr. Fitnatul qabr, pag-isa nga, naudi ka ba mabaloy sa kubur ka asurbi o surga, na miya baloy, akakar si iku naraka. Na iman to na sa kaipagumbalon. Anto na ay baloyan ka si iku kubur ka. Allahu Akbar. Mingisa ko Hasanul Basri. Ino tanoy pkalak so kapatay. Na epitiro Hasanul Basri na sabab yan nakagyap tutungan tano so alay tano akaw matano ko oriano kapatay tano. Na itano di iparasan na suwalay sa lakaw rakatano agito suwalay ang ganatan tano kekuwaw sa lakaw rakitano. Ando di kapatay nga na suwalay ka na kuanira. Na di penuh sa mga otak kay makakaon. O di na sa mga otak ka na pipiya-piya aya
baloy na sindaw o walay ka na sukasumbayang ka tahajud ka puasa. Namay ko ay abi ini kidi irano na walay na paginuman sa kapakabrag. Walay na nayaman na niyan na kambarado sa agalbakiranon. Allahu Akbar. Nagyanan mga bangsami, isa ko na saba pa kipkal kantano si ko kapatay nakagyamiatang kad so saba kita no ada tafiki wala na tiyotong yan, rio bro biyan so alay akabulusan yan, agyan ang sukobor yan. Namay mga katawan ka, mala miya pasad ka, mala apuasan ka, mala tahajud ka, mala mapi aparangayin ka si ko sa lakaor ka, na mala na mapi aparangayin ka si ko wala, na ino ka kilak matay, di ka kilak matay, langon tano patay, ay akalkan ka, anto na reparado nga si ko kapatay ka. Yanan ori pino Allah Arabul Alamin, panamar ka na panagunta mga asisa nga ikapakabuo o maabulan na Ramadan, pluto ka sa mala luto. Na luto ka na napapaniat ka piya-piya, tubat ka, sangkop ka sa iko Allah Arabul Alamin, na pagikhlas ka, sa iko lang na amal ka. Preparado ka sa ipamagayin ka, ipandawa-dawag ka, ang mga panganangkan, preparado ka sa mga sadkang ka, agyang atuwa lang, nakibgayin ka kung mga miskin, kidawag ka kiran ang mga, ito ang mga tamok, mga ito apirak, mga ditaran, na gyuti ko mga sisayaw mulkiyama. So mga salafos salih, negir, amyaw masulagi di Sha'ban na, pumbungkal niran sa mga kabinetiran, pumbungkal niran sa mga bagiran, nasulangon ng mga ditar niran, adiran mo kagamit na ipam kairan. Agiyan nga na napipikiran ka aronot ra ka, nabago ko sa lakaw ka. Kimbugan ka kung ditar na ka, nakaw mga sayaw mo kiyama. Balas nga wala sa mga daklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.